Uy, sige kaon sa mga inasal. Kay ba pagkaasa ni gikan o kisay tagiya tanawan to sa katapusan ako ingon sa imuha. Mang inasal tagiya ni Edgar Garcia II. So kani siya taga Iloilo, no, anak siya tong 1977. So kani siya sikat kay siya sa iyang pangan nga Injap, INJAP. Asa gikan ang Injap kay iyang papa half Chinese, half Filipino, no, Injik yang papa. Manang gitawag siya og In. Then ang Jap, yang mama is half Filipino man o half Japanese. Manang Jap. So giisa siya Injap. So karon sikat siya sa Injap nga pangalan. Edgar Injap siya. Okay? Ayong course ani sa una is architecture. Kani siya negosyante po sa una, 10 years old pa siya. Nagtrabaho na siya sa grocery store. Uban niya mga kabatch mga bata siggawa sa gawas pero siya siya sa business, no. So mo to architecture ang gikuha pero wa niya gihuman, no. 1 year before mo graduate is kuha na siya nag-drop out. Then tong 2003 nag-offer sa iya bang space dito sa Robinsons Mall sa Iloilo, 250 square meter gi-offer sa iya. So yang gikuha to gi-grab kay barato man kayo. Pero kato nga time wala pa niya butangan og business. Ang space lang iya ginabayaran. Then one day sige siya kaon sa mga restaurant pero ayang napansin ba na walay na maligya og barbecue bitaw. Restaurant Jollibee ato na naman Chowking na pero wa na maligya og chicken barbecue. Una nakauna-una siya nga mo itukod nga business dito sa iyang giabangan na space dito sa car park sa Robinsons Mall. So mo to. So dito siya nagtukod og Mang Inasal. So kanang Mang Inasal kuha na siya Hiligayno na siya nga word, meaning is Mr. Barbecue. So kanang Mang Inasal iya pa nang gikonsulta sa iyang papa nga pangalan nga pa ano yung pangalan nato Mang Inasal. Karon wala sugot yung papa nga naman kay nay tinuhuan ng mga Chinese na dapat 8 letters lang ang name sa ilang negosyo or business kay swerte daw like Jollibee or Chowking. Nakita ni Injap, uy naman po yung mga negosyante na mga successful like BDO, Bangko de Oro nga successful gihapon bisag dili 8 letters. Mo nang i-retain na lang ipabilin ang Mang Inasal kay gusto siyang papa katong word nga mang buhaon ang letter A. Kung ana lang mabilin M, N ug G para 8 letters siya apil tong word nga Inasal. So mao to tong 2003 na diba nag-rent siya dito pwesto sa car park sa Robinsons Mall. Itukod jud niya ang first na restaurant which is Mang Inasal na. Karon gikuan sa mga tao gitangkilik grabe tao ato ni kaon sa ilahang food which is chicken barbecue. So dito na nagsugod nga ang Mang Inasal ni boom sa Visayas sa Mindanao. Grabe ang pag-click ato 2003 after 3 years na sila 30 ka branch ang Mang Inasal. Then katong 2005 gi-open na ni Injap siya sa ang Mang Inasal into franchise. So iyan ang kining gi-offer sa mga tao, mga businessman na kung kinsay gusto mag-franchise. Mo nang grabe na naghana kaayo ang Mang Inasal karon nga branch. Sikat ang Mang Inasal tungod sa ilahang unique na food, no? Chicken barbecue, chicken oil, gitawag na only rice nila, no? Mo nay dito sila ni known ba ni sikat silang only rice, lami po ilang chicken pod. So kato grabe nang pag-boom sa Mang Inasal, no? Sa Bisaya, sa Mindanao hantod may venture sila sa Luzon. Open sila mga branch dito hantod kitang kilik sa mga tao. Karon napansin pod sa usa ka dako nga negosyante si Tony Tan Katchong. Kay ka si Tony Tan Katchong siyang tag-iya sa Jollibee which is daghan po na siya gipamalit na mga businesses, no? Red Ribbon yan nagipalit, Greenwich yan nagipalit, Burger King yan nagipalit. So kani si Tony Tan Katchong mao daghan na siya negosyo. Ug iyang napansin ang pag-boom sa gitawag na Mang Inasal. So yan gipalit niya ang 70% sa Mang Inasal worth 3 billion pesos. Grabe katako kayo. So mao to ibaligya ni Injap siya Mang Inasal sa Jollibee worth 3 billion, 70% ang ownership. So mao to ang edad ni Injap siya to is 34 years old. Siya ang pinakabata na bilyonaryo sa Pilipinas katong nga time. Grabe, faktahan kasi Injap ato pinakauna nga bilyonaryo sa Pilipinas tungod sa iyang pagbaligya sa Mang Inasal sa Jollibee, 70% ang ownership. So katong 2016, ang remaining na 30% sa Mang Inasal ipalit na sa Jollibee po. So karon tag-iya na ato 100% na ownership sa Mang Inasal is na sa Jollibee. So katong 30% na remaining ipalit to worth 2 billion pesos. O grabe kayo Mang Inasal, no? Dato kaayo ang tag-iya si Injap siya. So karon wala naman sa food business Injap siya pero kadumdum mo iyang course sa una is architecture. So na siya background sa construction, no? Sa mga buildings, real estate man karon nagtukod siya og negosyo pod in which real estate iyang kauban ang tag-iya gihapon sa Jollibee si Tony Tan Katchong. Kauban sila ron, tawag sa ilang negosyo Double Dragon, no?
Global Dragon is one of the biggest real estate company sa Philippines. Ndugo na to injob siya, pugihan kayo. Injob siya, sarang alamat. The best. So mara to no. Salamat sa pagtanaw, buhat na pud ani sa mga vlog kung makalugar ta. Kay karon alas 2 na. Klases ako. Bye.